Pito ka mga mag-uuma, patay, ug laing 27 ka mga pasahero ang nangaangol sa panagbangga sa Carcar, Cebu. Si Maris Puyo sa detalye. Patay ang 7 ka mga mag-uuma, samtang 25 ka mga tao ang nangaangol human nalimbuwad ang ilang gisakyang 6-wheeler truck kagahapon sa Udto sa sitio Mabugnaw, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Carcar, Cebu. Matod sa mga otoridad, ang truck nagdala og mga hayop gikan sa Tabo sa Barangay Mantalungon ug padulong mo pauli sa Argao. Apan samtang miagi sa dan sa Barangay Guadalupe, kalit kining nawad-an og preno hinungdan nga mi bangga sa usa ka pader ug paingon sa balay ni Zacarias Barcenas. Ang mga biktima nangalagpot samtang ang uban napasok sa ilawom sa sakyanan. Nangamatay sab ang pipila ka mga hayop nga sakay sa maong truck. Sigon ni SPO1 Eduardo Bagol sa Carcar Traffic Police, wala nakainom ang driver ug hinay sab ang iyang padagan sa truck. Niabot pagpipila ka oras ang rescue operation tungod kay nalangay sila sa pag-iway sa sakyanan nga natumba kay gigamitan pa kini og backhoe. Ang Cebu Provincial Government may pasalig nga mohatag og hinabang sa mga biktima. Alang sa Sun.Sta Pilipinas, Maris Puyo.